Kini mga babae, gisamantalahan ninyo ang akong pagkalaki. Inyo kong gipantasya. Kasayod mo nga natug ko, inyo kong gidisturbo, ha? Si nakamata ko kay na naglisod na ko ginhawa kay na nagkiskis akong lips. Gihalok pag-ayo. Ha? Pati akong dila inyong gikisan-kisan. Unsa naman eh? Ay mo pud mo pag inana pod. Ha? Sobra na kaayo mo. Bisan sa akong damgo sige mo pagkuan. Sud gihapon mo. Ha? Ang uban bae nagkiskis akong ilok mo akong nadamguhan. Na nagkiskis akong ilok sa akong liog. Ha? Kasayod ko nga lami ko. Kasayod mo ko nga lami ko, tamis ko. Pero unta, ay pud mo pag inana pod, ipaagi man ninyog damgo. Ha? Naglisod na biya ko ginawa. Mo tong nagmata kog dali-dali kay grabe daghan na nagkiss akong lips. Gipalibutan ako mga babae. Unya akong liog, tinga ko kay gilok. Gilok akong liog kay mao di ay inyo dayang gikisan-kisan akong liog. Niabot na mo sa akong ilok. Ha? Kasayod ko nga humot akong ilok. Ay mo paginana. Ha? Sobra ra kay ng inyong gibuhat. Bisag natug ko, grabe niabot gapon mo sa akong mga damgo. Unsa naman mo, girls? Ay pud mo paginana, girls, ha? Pagkuan mo kay natug ang tao baya, wa mo kuan ba, disturbo kay mo. Disturbo kay mo mo tong nakamata kog dali-dali. Girls, kasayod ko ana nga excited na kay mo nga mukuan sa kuha. Kasayod ko ana. Grabe po kayo niyo eh. Sobra kayo inyong gipantasyahan ko ba, gipantasyahan ko ninyo pag-ayo. Ah? Kasayod mo ko nga ganahan mo sa kuha. Lami kay kog panglawas. Humot. Unya pati akong ilok inyong gitila-tilaan. Girls, pagbaton pod mo pagbaton. Ha? Ay mo sig pantasya sa kuha be kay kuha na kay problemado kay mo, problema kay sa ako para sa kuha ba, pati sa akong pagtuog di ko katuog kaayo kay musod mo sa akong nahuna, musod mo kalit nga matingalan lang ko, maglisod na kog lihok kay grabe na din gakos-gakos ninyo sa kuha. Ay pud mo pag inana, girls be. Pag mo ba hinahinay lang og magpadamgo ganing mo sa kuha, hinahinay lang, ay pud pag bigla-bigla, grabe bigla, pati kiskisan na may kunyo good inyo nang gikong kung ano na akong mga liog, akong buhok, tinga ko kay nani nagkiskis akong buhok sa akong ilong, tinga ko. Girls, kung gusto mo mukuan sa kuha, girls, ayaw ipaagig damgo, ha? Ayaw ipaagig damgo, please lang, kay makuyawan ko, ha?